Balitang Espesyal. Oga karon sa detalye sa balitang espesyal. Yay, lalaki kita mga rap-rap, gipasakaan ni kaso kay gitilapan ang straw unya gibalik sa ka orange juice vending machine. May ginahan niya makikila matakdan sa may nasing laway kinaning kuan po na mo sunod ka mga kuan ining mga mamalit so ato ning sayron sa po'y kini pong rason aning maong lalaki mga kigila pinagis report po ni Katropang Raybax. Good morning. Good morning. Gitugutan sa korte sa Singapore kining usa ka 18 anyos nga French nga teenager nga makabiya sa nasod sulod sa tulo ka semana human siya pa sa kaanog kaso tungod sa iyang kontrobersyal nga straw leaking video. Ang batanon giingong nagpost ni sa social media og video din makita siya nga gitilapan ang straw sa orange juice vending machine. Unya gibalik kini sa dispenser. May viral ang maong video og nakapukaw og kasuko sa publiko hinungdan sa iyang pag-aresto dito sa Singapore nga nailhan sa hugot nga balaod batok sa dili maayong pamatasan. Gibangayo sa iyang abogado sa korte nga tugutan siya nga makabiyahe paingon sa Manila gikan sa Mayo 2 hangtod sa pizza 25 alang sa internship nga requirement sa iyang pag-graduate. Wa misupak ang prosecution busa giaprobahan sa huwis ang hangyo. Apil ang kondisyon nga magpapiling makontak siya samtang anaa sa gawas sa nasod ug magdeposito og 5,000 Singapore dollars nga bond. Gisiguro usab sa korte nga mobalik siya og giusab ang iyang sunod nga hearing gikan sa Mayo 22 ngadto sa 29. Ang teenager makatropa nga nag-eskwela sa Singapore giakusahan sa public nuisance ug mischief. Ang unang kaso may silot nga hangtod 3 ka buwan nga pagkabilanggo nga multa samtang ang mischief charge mamahimo mo resulta sa hangtod 2 ka tuig nga pagkabilanggo og multa. Pastil lang tila pa more. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga ikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan unya manguhit pagid si misis magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga adunay maka og clavowas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sili pa inyong labing-labing pag turbo na. Kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybax alang sa balitang espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.